kayo lang suga dire. Muna mo atubang dito. Dito na kaigo. Kanay lang suga. Unang hayag magabi eh. Tulo ka bok dagko. Di basta-basta ning mga suga ah. Oh. Muna gibutang la dire. Pa dito oh. Pa. Basta to dito. So gagmay natin dire mga jam. Ito na to. O gagmay na siya. Pero yung suga niya, hayag ya po di siya. Na siya kurente oh. Hapak na siya dire, mulang hayag. Payo na siya diya. O mga kadyam. Sinsya na yun sa vlog na ko, ngit-ngit yun kay grabe naka suwaw kayo. Paningot mga kadyam, paningot. Ay. Mga kadyam. Pohon mga kaanhin mo dire. Sulit yun ang paghanin ninyo. Grabe ka kuan, grabe ka nindot. Nindot yung view. Oh. Di mapakita mo na ako ng barangay Kaluya mga kadyam. Tara sa ubos. Tara oh. Oh gadungaw. Oh muna siya. Dungaw lang dire. Muna ang kuan yung Ginoo. Oh. Kanang islaha mga kadyam. Kanang makita dire kana. Muna kuan, muna naburos. Yung kana. Muna kuan. Pangama siguro na. Napoy isla na kadyam, puro kabalo sa pangalan ng isla na. Sige kadyam, salamat. Sana magustuhan niyo akong vlog. Peace mga kadyam.